Swerte jud kay ko nimo. Grabe jud like DMD. Gwapa jud kay kastanan. Asus! Hi, Malaya! Hi mga beshi! Si Malaya na sad ni. Kitang mga girls pa usahay mag-expect na manggitanong nga atong mga uyab mind readers. Pero naalan dyan mga mga insensitive kay nga mga uyab. Sa gabaw na silang sarcastic na kay kastanan kay di ta gusto nga mahitabo. Pagpadayon niya po sa inyong gibati. Sus mga boyfriends. Watch out for these Jedi mind tricks. Here's 5 traps girls set for their boyfriends. Number 1. Laag ka? Have fun! Let your response be. Ay, atay laag Tinong kong laag Aray na lang ko dress balay. Spend time na lang to with each other, di ba? Mas kuan ka, mas importante ka kasi sa mga laag na ko. Diri na ko. Kung laag. Dili lablab, tabi. Da, are you a no-choice orb? Number 2. Babe, nanambok ko. Response. To? Nambok? Oh, sorbit to. Babe, tuon ako ka nambok. Siksige akong gagkalamay. Kasong pananaw. Piti kayo. I don't care about the size of your body, babe. I care about the size of your heart. Da, are you an atikun orb? Number 3. Babe, tanaw mo sa. Gwapa siya? Response. Di gwapa. Ay, pero, babe, joke rabi, babe. Kagi pinakagwapa na ako, babe. Murabi akags na dinlustre. Pero, para sa ako, mas better pa kang na dinlustre. Tiaw mo na, mas better pa na dinlustre. Kaya sa akong, babe. Ay, ako, babe, James Reid ng buhay mo. Da! Are you Jaden Orb? Number 4. Love, notice anything different about me? Response! Babe, wako ka ba kung sa imong gibuhat, sa imong naong, sa imong lawas? Pero kaya sa, naklaro mo ni mong collarbone diri dapitan. Nya, la, grabe mo, ang kilay, mas ni on flick, babe, o gopo sa akong girlfriend. Uy, kung naging pinakaswertes, di mo kalibutan, ani. Ah, da, are you a bakakon orb? Number 5. No, I'm fine. Response. Nasos, nanasad niya akong baby ay moingog, okay, I'm fine, okay ra ko, pero nagliro-liro ang mata. Agoy, babe, kabaw kung di ka okay. Unsa may ganahan mong buhaton ako, babe, para ma-okay na ka. Palitag food, palitan, kag sinina, shopping ta, unsa may ganahan. Da. Are you a sugar daddy orb? So, sa mga babae, tag your boy face para makaibaw sila sa sakto nga response every time mag-passive-aggressive maldita ta. No? Ano dyan say? I told them siya nga girlfriend dapat sa kay mga demonia ba na mga boy face. Shames. Anyway, if you like the video, please tag your friends and family. That's all for today, guys. Remember to like Bye TV and my new fan page. That's Malaya Makaraag. Og as usual, kaog as usual. Kung nagubi mo ni Oka, follow me on Facebook, Twitter, and Instagram at Hi Malaya. Bye! Wait, sa pag nga. Chani! I'd like to thank Chani for my makeup. Thank you for doing my beautiful